ah, alauna size sa kadlaw na no, baling kusuga na jud kayo ang hangin ug ang ulan. Atong pamnaw no, pamnawa ba ninyo baling kusuga na jud kayo. So magkananayon ta sa atong mga pag-ampo no nga unta mahunong ng bagyo kay dili kumidya signal number 4 ni no nga bagyo sa tuwa mismo nga lugar dinhi sa Negros Oriental, diri pod sa Bayawan City nga sa atong lugar. So mag-ampo ta kanunay na unta mahunong na ang tao. Sigurado dito ko daghang mga kahoy ng mga tumbarong mga panahona, mga balay nga nga mahagba tungod sa kusog sa hangin. Ato po silang iampo no nga maka-overcome ra po sila dayon. So wala na sila sa ilang mga inianan na sila sa evacuation center. So, para safety po sila no. Ato po diyan po ang atong mga rescuers karong mga higayuna kay masayod kita nga busy din na sila aning mga panahon na no. Tuod man brand out pero gatukaw na sila sa tanang panahon para pagtabang sa katawhan labi na sa panahon sa kalamidad. So sa pagkakaroon no, wala kayo po imong restrict o katulog, hindi gatukaw lang no, magtukaw tang tanan kay bali kusugad jud ang bagyo, hangin ug ulan. So dili ang ikatulog atong atengan, atong bantayan aron kita makapangandan. Ang atong oras karon no, alauna 10 sa kadlawon, December 17. Nga nakasinati kita sa bagyong Odette, bagyong kusuga, signal number 4. So kusog din siya kaya ng pagkabagyo ano. Kagain ng hapon, buntag, wala rin nato kayo na sinati ang ulan o madagumon ra ang panahon no. Walay hangin pero karon kadlawon grabe upusit ang nahitabo, baling kusuga ang hangin ug kusog kayo ang ulan. Di kusok-usok ta sa hangin no? O ulan. So peligro ang mga tag-usa-usa kanato, labi na ang katong kadunay mga kahoy ng mga dagkong kahoy duol sa suba ug balahaan na area. So dili ka mungunong sa tuang mga pangaliyo po ug pag-ampo sa Ginoo nga unta mahunong nga ni ang bagyo. Bulabay na ang bagyo. So amping tangtanan no.